sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Mayet. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinaguluhan. Got to believe in magic. Finding out too late that they've lost it. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa kaagi karon? May kini sa kababay nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Mayet. Happy wedding anniversary, Han! Happy wedding anniversary sa Dan. Unya, naman tayo trabaho ron. Sa weekend na tayo mag-celebrate. Okay rin mo? Oh, Han, uy. Mas maayos sad kay dili ko ka-absent rong adlaw, good. Good. So, unsay gusto nimo buhatan na to sa weekend? Gusto ta kung mag-outing ta? Okay, sige. Mangita ko atong kastayhan no weekend, ha? Kanayang naipul o nasa idagat at the same time. Sige, ganahan ko, ana. Han, kanayos din Niluti ka mapilig lugar, da. Siyempre, dapat special tanan para nimo. Thank you, Han. Dali na. Ipahimutan sa tanin na atong mga gamit sa kwarto. Sige, Han. Wow! Napuno sa petals ang kwarto. May bouquet of flowers sa bed. Oh, Han, thank you. You're welcome, Han. Nagustuhan mo? Of course. Swerte, gid kay ko nimo. I love you so much, Han. I love you more, Han. Ato suliton ang atong time ug maayo. Kay by Monday, for sure, balik na sa tas normal. Maog yun. Nalingaw ka sa tong staycation? Lingaw kayo, Han. Thank you, ha. Why sa payan, Han? Anything for you. Oh. Han! Pagbantay! Oh. Ah! Mayet, pagmata na. Palate kasi mong klase, oy. Nak, Saan naman oras, ma? 6:00 pasado na. Mubangon ako. Ma! Asa mo mga sinina ni Joshua Dennis Cabinet? Nak, akong gibutang sa karton gahapon. Anong naghilabot man ka? O sabi sa loobo niya ron nga imo magipangkuha din, eh? Mayet, dawatan na lang. Wa na si Joshua. Dili, ma. Buhi pa siya. Buhi pa kung bana. Wa siya mawa. Nak, dili ka gin maka-move on kung dili ni mo dawaton nga wa na siya. Buhi pa lagi siya! Buhi pa siya! Buhi pa kung bana, ma. Buhi pa siya. Mayet, nahibaw ko nga hangtod karon. Labas pagihapon ang mga panghitabo nimo. Pero nak, nahibawsad ko nga dili makagusto si Joshua nga nag-ingon ani ka karon. Dili niya gustohon nga makita kang magmiserable tungod sa iyang paggawa. Sakit kaayo, ma. Bisan pila nakabuhay nakalabay sukas na hitabo ka disgrasya na mo. Pero ang sakit kagibati na ko itong higayon na. Nauli
na gihapon ang kasakit nga kong gibati ron. Nak. Unsa kay maayo kon mo file una kag leave. Nagkinahanglan kaayo ka ana, nak. Ma. Husto si mama ni mo, day. Sukad lang nga nahitabo ang diskrasya ninyo, no? Wagi ka mo file og leave. Mura ba giisip ra gihapon nimo nga normal ang tanan? Dahay paglingaw-lingaw para mawai mong gibating kaguol. For sure, makasabot na ng atong principal. Pero, kinsa may musab na ko pagka-maestra kung mo-file kog leave. So, ayan ako volunteer kung masagot siya. Ayaw na pag-una-una, anak, good. Ang mahinungdanon nga mo take o nakag-break. Salamat, tay. Suwayan ako. Morning resort. Si Day nag-celebrate pinchosyo sa mong anniversary. Before nahita po ang disgrasya. Mayet. Oh, Jeric? Niya ka? Sadyang nagkalisod si Kuya Joshua. Nakahigayong pasagsulti na ko nga dili daw ti kapasagdan. Mao ba? Mayit niya ko ha. Para sa sobrang kaguol. Di makaayo na nimo. Salamat, Jeric. Onya, kumusta man imong bakasyon? Okay ra. Nakuha ng gibati kong kaguol. Maayo hinoon kun mauna. Onya, unsa man? Dinner ta? Ha? Libre na ko. Mayit. Oh. Oh. Jerry, niya ka? Oo, aron ko haunta ka. Uy, ikaw ha? Kinsa na? Amaw, mangudas akong bana, uy. Mauring parehas kay Gnaong, no? Igsuon din na niya? Oh, day pasensya na ha. Next time na lang ta, ha? Sige, day. Amping mo. Onya, saman, nalingaw ra ka sa salida nga itong gitanawin sini. Oh, Jeric. Salamat, ha? Way sa pa yan. Salamat po nga di ka mo balibad sa kong mga invitations. Ako may angay magpasalamat ni mo. Kaya naakapirmi para lingawan ko. Sige. Mamauli na ta. Thank you. Way sa pa yan. Mayit, kidiyot. Ngano? Kung manguyab ko ni mo, doon na kako'y chance. Jeric. Mayit, nakagusto na ko ni mo. Jeric, nakalitan ka lang. Doon kay permitang magkuyog. Ayaw kalimot. Bana ko ang imong magawang. Pero mag-usa na katuig sukad siya nawa. Patay na nga akong magawang. Pero buhi pa si sa huna-huna o kasing-kasing. Ako, bisag ka usap ha. Huwag yung kumusot sa mga huna. Jeric. Mahit na ibaw ko nga may pagbati ka sa dako. Ayaw pugni ang imong kaugalingon. Mahimo ba? Ayaw ipamugos imong kaugalingon? Kung magpadayon kagyapong ingon ana, mas maayo pag mauna niyang katapusan natong panagkita. Or better yet, dili na lang kita magkita. Mayit ha. Wa na lagi ko makakita ni Jeric din sa eskwelahan nga kuhaon ka. That's odd. LQ mo? Ha? LQ? Hello? Eyes can't lie, no? Lahira gyud ang kalipay sa imong mata every time kuhaon ka niya din sa eskwelahan. Day. Naunsa man ka. Ngano pang murag naguol man ang naong nimo?
Ma, May problema? Sultihi ko. kuan manggut ma. Si Jeric ba? Nganong kahibaw man ka? Sukad lang nga wa na ko makakita ninyo nga nagkuyog. Nawa ang kalipay sa imong panagway. Sayop man mata ba? Nak, kanus ama nahimong sayop ang mahigugma. Way sayop sa duha ka tawo nga nagminahalay. As long as wa mo'y laing tawo nga gipasakitan. Pero ma, manakonsensya ko. Wa na ang imong bana, anak. Naakay katungod nga mahigugma og balik. Ang angay nimong masatagan og bili. Ang tawo nga buhi ug kanunay nga naa para nimo. Kay ining tungura, nahibaw kung siya mao'y mas nasakitan karon. Ma, Mubo ra ang kinabuhi, anak. Choose to be happy. Mayet? Niya kasama? Jeric, sorry. Oh, Sorry sa akong mga nastorya. Siguro, in denial ako sa akong na-feel ni mo. Mura kong nakonsensya nga sukad pagkawa ni kuya ni mo. Sa dihang kanunay naanak ka. So na itong mga higayon na debate kong kalipay o balik. Mayet. O dili na ko madawat nga maunang tinuod. Wa ko'y kaisog ka moangkon sa tinuod. Buot mong ipasabot nga. Parehas tag na-feel do, ha? O, Jeric. Nakagustosat ko ni mo. Mahal kita ka. Mahal sa ti ka, Jeric. Salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Take me to your heart. Show me where to start. 3 years after nga nagkauyab ming Jeric, nagpakasal dayon mi. Og swerte kaayo mi, kay wa gid mi nakaproblema sa akong mga in-laws. Gani, supportive kaayo sila namo ni Jeric. Sa pagkakaron, tulo ng among anak ni Jeric. Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao ko mga higalang kaagi ni Mayet nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagalahan, Got to Believe in Magic. Got to believe in magic. Tell me how to be. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, utubos sa direksyon na Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page.